Likayan ang pagkaon og mga halang. Mga halang spicy. Spicy nga mga pagkaon sama sa sili, paminta, hot sauce o kaning curry. Kay kung mukhaon maguda kuno ta og spicy food sa gabi, basin da kuno og mohapdos ang imong tiyan. Aduna magoy pagtuon sa Australia nga nagapakita nga ang mga tao nga hilig kaayo mag hot sauce o mag kaning mustard mas lisod matulog sa gabi o maglisod og tulog sa gabi. Ikaupat, likayan ang pag-inom og alcoholic drinks, of course. Aduna magoy sayop nga mga paniniwala o ato mga tinuuhan nga ang kaning pag-inom da kuno og alcoholic drinks makapatulog. Na ato'y akong giniscuss nga kung muinom ang galing ta og wine, sa babae isa lang ka wine glass, ang sa lalaki duha ka wine glass. Kana lang yun. Oo, pero more than that, di na gina siya maayo sa imuhang lawas.